Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Kanisiya mo, ako ni customer, dugay na kaayo niya. May pinaka-ambisyosa sa tanan nga customer niya. Kani ang buhok mo siya kabisyosa, di ba na i-color daan ang buhok no? Nacho kuno ni, natural yang color. Kinsa may ka-color ani niya ang ihang kaugalingon, buot-buot siya, gwapa siguro ni siya pero tungod sa iyang ka-ambisyosa tan-awan na iyang buhok pertinent pud ira, gusto ko jud magwapa. Muna kay na-addict sa Schwarzkopf nga medisina. Munang kinahanglan magpagwapa gyud ta og buhok kay di ta magpagwapa kani gani siya o nga pwede pagay pagpangambisyon ng lami na kay buhok niya ang kita dire mga kuan ta wavy ta buhok dili ta mga ambisyon ingana ang show dapat lang kanin niya tong buhok before ta mag-color ang technique karon sa mag-color og buhok banlawan gyud siya kay aron naatay ko ang gitaw para protection sa ato ang buhok kay dili to siya banlawan niya kuan po siya dili madaot pero mas maayo gyud og basa. Ang gibuhat ani niya nga rebanding atong glass number 1 dili ra tama hanggang dito lang yung ang ginawa kong nilagyan ng medisina interviewon o karon sa siya na pa-Brazilian para dili na maagapan na to na hindi masira yung ganun talaga ang gawin ng isang bading kung gusto mo kasi yung mga customer kung minsan ay may mga magwayway din sa alas ay wayway din sa alas dali yung buhok mo ni pinaka-ambisyosa sa tanan pero kinalamian po ko ni buhok ng kuan ay bayhanan ni may siya sa bunutan ko no wapag yun siya buhok yapad yung ipariban pero yun yung mga tao nun lami ng buhok kala para kwapahan gihapon pero pagkahuman ani sus Ginoo maunsa ra kan istiya bation siya kaanyag ba kay ang buhok maanyag na bitaw ang kitang mga tao basta gwapa tag buhok bation jud kag kaanyag uli binaghumo kaayo sus way kabutangan jud ay makalipay ana ba bisag ako malipay kag ako buhok gwapa kaayo nga dili mo gid gwapa tinuod na tinuod siya tinuod jud ang buhok ani girahon bitaw tanan langkato na to ay balhin din sa ako ang pagkababae ako rin siguro kinagwapahag buhok ko pero di mo jud gwapa buhok ala agwanta di ba yote kaya ang mga customer mo ala ni sa buhok ikaw mirisip ka na humanag yun ang buhok sa pinakaanyag ng buhok sa kalibutan daraot pinagwapahan yun siya buhok umok kay sa ngatanan niya gibutangan ng highlights na gwapa ni yun kayo gili ba na ni glat na ni basta glat ang katong milk ba ni gwapa yun ang resulta di mo magmahal as in super yun na gwapa ang buhok sama ani niya ni Miss ambisyosa nga nami ang buhok nami kabunutan dito ako yun ang buhok mo radyo maabutig sulig lapalapa sa kataas kay gwapa yun siya buhok sa tanang nagtanaw diya sa akong YouTube channel, daghang kayong salamat sa sunod na itong kita-kita. Bye-bye!